headquarters na diri sa atong lungsod. Kuani siya sir kanang headquarters sa Congressman Chiquiting Sagarbarria nga office, imbis nga Tanhay or Dumaguete, gipadul-an na diri ni Congressman Chiquiting sa ato ang panimalay sa Pamplona. So aduna tay opisina diri, adunay mga tawo nga mutagad sa atong mga panginahanglan sa atong constituents. Apil sad ang Tevescares ug hatag sa ilang ayuda diri. So we don't need to go to Bayawan or maadto bata sa Dumaguete para muadto sa mga Teveses. So pwede na sila mudangup diretsyo diri sa atong opisina. Unya kung mangutana sad ang ato ang mga katawhan sa lungsod kung unsa may atong mahatag diri ma-offer nga serbisyo sa atong opisina, of course ang mga projects ni Kong Chiquiting, number 1, libre nga tambal. Kung naatay reseta, pwede ka mangayo diri sa opisina. Aduna sa tay cash assistance, simba ko natay laboratory, aduna tay budget para ni ana. Simba ko ma-hospital, aduna sa tay hospitalization. Among napansin ni nung George nga medyo dako-dako gid ay ang pundo ni Congressman Chiquiting in terms of kaning sa ospital, sa laboratory. Apil pud ang kanibitong sa scholarship sir, aduna sa siya scholarship program. Medyo dako-dako gid ay ang budget kay before we did not know nga dako-dako ang higahin di ay kay national man gud siya gikan sir kaning sa Congressman Chiquiting nga budget. Mention gani ang hospitalization, scholarship, aduna sa di ay tay burial assistance simbako, aduna tay mahal sa kinabuhi nga mutaliwan, aduna tay assistance gikan sa opisina ni Kong Chiquiting. Unya ang Tevescares sad sir aduna sad silay assistance nga gihatag nato diri naay para pa check up kay usahay sir di man ta kakuwag reseta kung wala tay pa check up. Although naatay libre sa atong sentro nga ang doctor pwede pud usahay dili man gud all the time makiter tanan sa atong doktora kay sa kadako sa iyahang handle nga trabaho sa tibuok munisipalidad. So usahay mo emergency man gyud ning muduol tag doktor ari ta sa private. So kanang private nato nga doktor nga atong maduol aduna tay ginagmay ana nga ayuda from Tevescares. Simbakusad og kanang pang snack sa namatay naasad tay ayuda ana. And then aduna sa diay tay sakyanan sir. Actually kani siya personal panina ko ang sakyanan ang gigamit ro namo sa grupo. Pero in kaso na atay malayi or gamito nato pagkuha sa patayng lawas ihatod sa punerarya, emergency kung naay dalon sa ospital or magpa-check up ba, aduna tay sakyanan nga magamit. Libre ang driver, libre pud ang sakyanan. Libre ang driver, libre pud ang gasolina. So muna siya mga some of the services that we are offering diri sa ato ang headquarters sa Tevescares ug sa Kong Chiquiting Sagarbarria sa Pamplona nga opisina. And then ang ato ding kauban ani si nung George, of course, nung George Duran, our Vice Mayor, and then si former Vice Mayor Gadoy, former Councilor John Ray Arnaiz, si Idol Junjun Alba, retired police officers Giselle Ramirez and retired police officer Garrett, naasad si Day Mercedes Marimat ug si Kapitan Tonton Bangko. I hope wala ko'y nalimtan sir no. Oo, mao to siya sir. So so far sir muna siya amo ang mga kalihukan diri sa atong headquarters.